Winston Lee, Beatmaster. Mao niya itong collaboration. Ang gahom muhaom sa mga nakainom, sa kaalam nga sa utok ug sa dughan gitanom. Di kay sigloom, igo mo paabot sa uwan ting dagom. Mura-mura tagkaagi, lahi-lahi lag paagi, ang nangagi nga bati dili na angay ang ibale. Alisto kay kinisaktong paagi, importante mo diskarte dili kay sigig inarte. Ang gahom para lang sa kamao, maoy ligon nga tubag ikaw di mahimong ako. Pinili sa nagpaubos, para sa nagfocus dili sa nagpatubos. Boss, bisag usa ka hangos, naninguhang mulahos, naahat ko og patuli bisag wa pa napalos. Naghinugtan nagbakos, kay gustog milyones di lang kay ginatos. Oy kaya tara sa buwa nga, di naman agad, feeling mura nagsigad, gusto perming gihangad.